Miabot na og kapin 4.5 bilyones pesos nga kantidad sa mga proyekto sa infrastruktura ang nabubo sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ngadto sa mga kalungsuran ug dakbayan sa probinsya sa Sugbo. Base sa datos sa Provincial Engineering Office nga sa Marso 19, 2021, niining 4.5 bilyones pesos, 4.26 bilyones pesos o 93% nahingadto sa kadalanan, pagpasimento, pagpalapad ug pagpanindot sa mga barangay ug provincial roads. Sa tanan nga mga road projects nga gigastuan sa Kapitolyo, kapin 1 ka bilyon ka pesos o kapin 180 ka kilometros sa dalan ang gibuksan na. Laing 2.7 bilyones pesos o kapin 200 ka kilometro ang gi-groundbreak na o gisugdan na sa pagtrabaho. Samtang aduna pay 568 milyones pesos nga road concreting project o dulan sa 30 ka kilometros ang kasamtangang ana-ana sa pagproseso sa mga papeles aron masugdan na kini sa pagtrabaho. Suma total, moabot na kini sa kapin 400 kilometros nga dalan sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Samtang sa 4.5 bilyones alang sa infrastructure projects, kapin 250 milyones pesos ang nagahina alang sa pagpatukod ug lain-laing mga edipisyo. Kinisama sa pagpatukod, pagpanindot ug pagpaayos sa mga tunghaan, munisipyo, tambalanan ug multi-purpose buildings. Lakip usab ang pagpatukod og mga taytayan ug ang pagpaayo sa pipila ka bahin sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Kini pagpamatuod nga wala kalimti sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang mga proyekto sa infrastruktura, bisan pa man taliwa sa pandemya. Si Gobernador Gwen Garcia daan na nga misaad nga dili mahunong o mabalda ang pagtrabaho niini kay dili mahimong gamiton nga rason ang pandemya aron mahunong ang paghatod og serbisyo ngadto sa katawhan. Matud niya pinaagi sa mga nindot nga dalan ug mga pasilidad. Matagamtaman sa katawhan sa lalawigan ang estado sa Sugbo, isip labing adunahan nga probinsya sa nasod. Gigahinan usab sa gobernador og higayon aron personal nga sutaon ang mga roadworks o gitarong bakini pagtrabaho sa mga kontraktor. Gani, apil kini sa iyang mga gisuta atol sa iyang pagsuroy-suroy sa pag-inspeksyon sa mga sugbusog nurseries. Ang nindot nga dalan, mauusab ang magdala og nindot nga oportunidad sa mga lugar sama sa negosyo ug turismo nga mohatag og panginabuhian sa katawhan. Ang maong mga proyekto sinugdanan pa lang sa daghan pang mga kalambuan nga ipatuman unya sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo aron makabangon ang ekonomiya niini. Kay numduman nga sa 15 bilyones pesos nga 2021 budget sa lalawigan, migahin og 8.2 bilyones pesos alang sa Development Fund. Lakip na dinhi ang 400 milyones ka pesos nga gigahin ni Gobernador Gwen Garcia alang sa programa sa patubig o Level 3 Waterworks System o tubig sa matag panimalay. Gawas sa infrastructure ug patubig. Nahilakip usab sa maong Development Fund ang uban pang programa sama sa pagdevelop og mga airport ug seaport sa probinsya. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.